Mayong adlaw sa tanan no, di ako di si Sir JK di no, usa sa silingan nila sa ilang kuan. Ako ning gi-broadcast or gi-live ning video kay para sa matagaan ug pagtagad ug matabangan to sila no, sila sa iyang pamilya ug ako day isip pamahan ng bata kay kanang ang bata kay kuan yang papa to nga to si tatay niya. Ako nagpa-eskwela ng bata na sir nga makasuling bata sa scholarship sir kay tungod sa mga kalisod sir ka suwa dyan nagpamayot yung bata sir. Apa dia ba? ay reklamo dong kay para sa matagaan mo gayuda gikan sa gobyerno. Scholarship ba? Pinuang na po na nakapamayot oy. Lagi. Ayun nagreklamo ba kay para sa matagaan kagayuda bagikan sa taas ba ngarong makapalampos Gikan sa eskwela. Nala, balik ka. Saksi man ganit ning akong kauban sir gabi Tinuod na. yung kita kagabi bro. Kita ko pila to ka bayad. Tum. Katawa ba? Gay. Tulog ka sir. Makatawa ang parisya. Gay. Kita ba? Balik. Tinuod na saksi jud ko ana mga sir, ma'am sa yang kuan tinuod na lang gabi lang kakita ko pila kay to kabuk imong kauban bayad gabi ito. Binuang na po na inyo pakuwawan man po ninyo. Ando na lang ba para maluoy na sila no. Hindi binuang man ang mukhang bayot pila ka bayot na unsa na jud ka pobre para mamayot. Unsa man na ba? Gusto ka makahuma pag eskwela dili. Gusto. Oh na ay nagreklamo. Sige ba? Sige balik. Ang kuna lang gudong nga kandong ba para sa matagaan jud kag pagtagad sa taas dong aron makalampos ka dong. Gabi lang gyud tinuod lang kakita ko niya. Pila nga ito kabayot imong kauban gabi dong. Kay ako tinuod lang maluoy pug mura kumuto ng kasing-kasing magkalantaw ang inyong kahimtang ba nga ikaw nang andoy ka nga gusto ka magpa-eskwela ga. O di amahan nga gusto mo nga ng anak bitaw. Saan nga kalisod ng migmayo. Pila kita ko ba ito? Ano naman to siya pa? Napura man to kabuk. Ay katagkan ba Ano sa bayot ga. Di bapud na. Pila pinahalin mo ito nung 10 pesos ka nakita. Kita ba? Kita guys. 10 pesos sir J halan niya ato sir pero siya pa jig ipatuan. Ay ganun lang ka-apiki ga. Kanang Magka-apike pa sir. Musalay taon ni siya panindag drugs sir. Binuang na po na manindag drugs boy. Mauwa mabutahan ng inana ng manindag. Madakpan mabiyatan ng kalakiya. ikaw ba gusto ka makamag-eskwela? Una lang batang lang pili ba? So, bating batuna silang manuyupay po ko. Dili malki. Di kay ilan po sa nawa. Scholarship gani. Nasi, ba? Sama tayo bataw. Ay padayon ba ay sige reklamo Ay, na. reklamo. Ba? Kawawan mataning. Mo to mga sir. Bisag dili gyud nako ni sila gunsa, bisag layo ra gyud ni sila nako, dili mi kayo sumpay og duguan pero maluoy ba ako ni bata bisag ngani ra nagdagway sir pa. Ngalingani ra ni bata pa ni sir, ngani na nang ilong ani. Na dos mo na siya sa ono sir. Gay. Kasi ka na dos mo taon siya sa ono sir niya pagka dos mo sir wana na uli ba. Nya, Reklamo lagi. Reklamo pa siya ay. Ay, oo sir, daw sumo jud ko sa una sir. nya tungod sa kaapike pod nila sir, ilang pamuyo, wala sila kapakabit og tubig mo nang usahay tag sa lang ni maligo. O tinuod gina sir kay. Tinuod yun na sir kay. Ano sir tapan magaymin duharan sir. Maho na gyud siyang kwak nito sir. Bisag karon gani sir kung makakita mo ning video sir sige utabon sa kong ilong kay pero dili gyud na siya sila dili gyud na siya bakak sir pero ang amuha lang is punta matagaan din siya kanang kinaluoy nga Ay, kuan ba para ma-appeal siya sa programa bitaw sa mga scholarship bitaw sir kay makalampos siya sa pagtungha. O sir niya. Usahay sir Ang kung mahotdan na siya panindag ka ng kuan sir ka ng shabu. Marijuana na pa nang ibaligyan niya sir. abino. Unsa naman na pagpakuwawan naman ko niyong tamang tao na. Ay sige reklamo dia para na si Mohan na unsa man tama ka. Nala, sige balik. Tuloy ita ba? Hindi pa sabi tao ni, oy. Makita man ganin niya mong balay sir. Wa taon ni na bungkag taon ng order sir niya wa may kadawo tog hinabang nga 5 mil bitaw ba asa na ro sir. Antod karon wa sir napaayo na mo sir nag TV na mo guba oh. TV ay wa dyan na Hasta magpuyo sir TV na lang jud in town sir. mo gyud Kay sir luoy ko ni mga bata dyan tirod lang kay ako dako ko paglantag ni bata kay bisan og ngani ra ning naong ngani sir dako kay nagpangandi sa kinabuhi sir nga makahuman sir para mautro nilang pamuyo ba. Dili taysa sir ha. Gipakawawa na jud ko ani nilang duha sir sa tinuod lang. Unsay sa man gusto nimo di ay. Gusto ka makamag-eskwela dili? Kiloy gita. gusto? Kiloy ganito no. Luoy ganita. Oh sige.
Gusto makakalampos. Gusto. Oh, ay, Di makagusto mo sila lang kagpamayot. Sige pamayot-amayot ba ko? Taray. Balik. Ibalik. Sa sir kung magkalisod sir nga magka-problema yung maayo sir sa tungkol sa kadagdag problema kumanyag sadlay sa Shabog Marijuana sir. Mo gamit ba siya sir? Na, pastilan. Bagsyon mo, diya pa yun. Mo gamit pati mapriso tayo. Bis, mga play tayo sa karan check ba? Mapriso makawa kasakpi. Wasak pa yun. Saan ganun mo tugaan mo diya? Wala, ato lang Saan gipatong ba ang pakiluoy ganit ano? Ayaw na lang ganig ko, ano, reklamo nung Kung kasabar na yung tao na inana. Ang matagal, patagal ni Mayor o ni Gobernador ba? Ay, nagkonda. Bitaw kay kitagaan tas gobyerno ug kan inyo ra ipantagay. Naunsa na naron, wa na tay kagwag pang-eskwela ninyo mapakaluoy na noon mo. Tagay, mo inom ba dito mi? Inom kamo duha man tiguban ya karon. Naundangon na to nay klapot kitagaan mo ginabang sa gobyerno magsige mag kuan-kuan. Gusto ka makalampos. Di ko makalampos. Paalam di ay. Tagaan bitaw mo gwarta gobyerno inyo ra itagay. Di ako. Bahala mo di ay.